Ang punuan sa kahoy nga maayo, mamunga siya og maayo. Ang punuan sa kahoy nga dili maayo, dili po mamunga po na siya dautan nga bunga. Mahiyusto tagani kitag binuhatan, ang imong mga binuhatan nakatabang ba sa imong isig kaingon? Ang imong binuhatan nakahatag ba kanilag maayong pagtulunan? Ang imong binuhatan wala ba makapahilak sa imong isig katawo? Wala ba makahaling og pagdumot sa imong isig katawo nga naha kanimo? So kana muna siya yung mga pamalandunganan nato. Aron maklaro nato kung unsa ang atong pagkapunuan sa iyang mga tinunan. Pagbantay kamo sa mini nga mga propeta, muanaha sila kaninyo nga daw mga karnero. Apan sama sila sa mga bangis nga mga lubo. Mailhan ninyo sila sa ilang binuhatan, kay ang sampinit dili mamunga og ubas, ni ang kudyapa mamungag igos. Ang kahoy nga walay sakit mamungag maayong bunga. Apan ang kahoy nga masakiton dili maayong bunga. Dili makabungag walay pulos nga bunga ang kahoy nga walay sakit. Ingon man ang mga masakiton nga kahoy dili makabungag maayo. Ang tanang kahoy nga dili mamungag maayong bunga putlon o isugnod sa kalayo. Mailhan ninyo ang mini nga mga propeta pinaagi sa ilang mga binuhatan. Mga igsoon ko diha ni Kristo ang ebanghelyo sa Ginoo. Manglingkod. Dili makabungag walay pulos nga bunga ang mga kahoy nga walay sakit. Ingon man ang masakiton nga kahoy dili makabungag maayong bunga. Sa ato pa ang punuan sa kahoy nga maayo, mamunga siya og maayo. Ang punuan sa kahoy nga dili maayo, dili po mamunga po na siya dautan nga bunga. So that is the first point that we will reflect. Let us ask ourselves ato nga pamalandungan kining gitudlo sa atong Ginoo karong buntaga. Ang maayong bunga, ang maayong punuan, mamungag maayo. Ang dili maayong punuan, dili po mamungag maayo. So kita isip usa ka punuan, no? Maayo ba? Maayo ba ta? Maayo ba? Manay usa sa mga pangutana nga angay natong pamalandungan. Isip maayong bunga, maayong punuan, no? Sa atong kaugalingon, are we considering ourselves, no, a good tree? Ganyan. Nya saon man nato pag ila kung maayo batang kahoy o dili, pinaagi sa bunga. Sa manang bunga atong binuhatan. Tanawa ko no, i-evaluate ko no ng imuhang kaugalingon. Sa man na imong sa imong pagkaikaw, maayo ba imong binuhatan? So ikaw ra magkatubag ana. No? Ano man, kay ikaw ra mo pinasayod kung unsay na si mong huda-huda, kung unsay na si mong kasing-kasing. Kaya kung unsay na si mong kasing-kasing, mao po na mo gawa sa imong bakba, mao po na mo gawa sa imong binuhatan, tanan. So try to evaluate yourself. Pamungutan na ako na imong kaugalingon. Sa ako ang pagkaako karon, maayo ba ang bunga? No? Yan ingon si Kristo, mailhan ninyo sila sa ilang binuhatan. Kaya ang sangpinit, dili mamungag ubas, ni kudyapa mamungag igos. Mahiyusto tagani kitag binuhatan, ang imong mga binuhatan nakatabang ba sa imong isig kaingon? Ang imong binuhatan nakahatag ba kanilag maayong pagtulunan? Ang imong binuhatan wala ba makapahilak sa imong isig katawo? Wala ba makahaling og pagdumot sa imong isig katawo nga naha kanimo? So kana muna siya yung mga pamalandunganan nato. Aron maklaro nato kung unsa ang atong pagkapunuan. And then unsa man ang bunga? Ang bunga is kung nakahimo ba kita sa pangalagad.
Kapangalagan bagay kita sa atong isig kaingon? Wala. Una-una kay basin baya kung kanang imong gihunahon, kanang imong gibuhat para na sa imong kaugalingon. You know, there are people nga nagtuo nga nakapangalagan sila. Ay, mga tao, ako nakapangalagan ko. But actually, they are not serving others, but they're serving themselves. Ana, naingon-ingon ni ana. Di lang kumusa itong example. Pero naay mga tao ng ingon ni ana. Mura ba o, di na kang example ana. Daghang yung maiguan ng kuana nga. Mga lagad ta. Ando di ay. Ang imong kaugalingon, ang imong gialagan. Ay, example. Dito sa kuan, kauban ako sa nangalagad mi simbahan. Pagkaon na mo itong mga indigents na kuan gyud kanang mga indigents ba gilutuan nginiana wan pa pagkaon proud kay sila kay karon dito sa kusina pagtanaw na ako dito nangalagad lagi nagluto na pag ito na sa kusina ato ko dito hiling ko dito sus gipanaguan ning sudan kay ang mga nag-survey gipanaguan ning sudan kay ila po ning dadon sa ila. Diyos nadaot ta dili pa ko pare ato kini naa gi mga self-interest ning uban tingala kang puro sa naman utan ning gipakaos mga tao nga gipalit man ning daghan mo to ako VIP kumpra daghan mo tong karning gipalit. So pagtanaw na ako kay gipanaguan man dito sa mga kusinero, sa mga nag-survey. Wa man dai gipang takluban na dito sa luyo ko. Mga self-interest ng mga tao sa. So muna, service. Unselfish service. Muna usa sa mga bunga nga atong una-unaon sa atong kinabuhi. And then the third part is, niingon si Kristo nga pagbantay kamo sa mga bini nga mga propeta. Kana bitong mga nangalagad na ba? Kana mga nag-solo seminar, tanawa gyud pagayo. Try to be more kana watchful. Nga naman, ang tinuod gyud nga nangalagad o ang propeta, they can gather people back to the church. Nga naman, unsa man day ang simbahan, ang simbahan mao ang lawas mistiko ni Kristo. The church is the mystical body of Christ here on earth. Naa na gani grupo nga mura og nidaghan ra sila pero mura og anti-ecclesiastical na noon ba kana bang dili na mo apil sa kalihukan sa simbahan kay naapod sila ila dili na sila mutahod sa pari kay tao ra pud ng pari modili na sila mo ipon sa uban nga mga organizations kay para nila sila na lang gyud. These are the false prophets. Mudi sila ang mga bini nga mga propeta. Nga naman tungod kay unsa ganito ang propeta, leading the people back to the fold, to the church. Unsa man di ay ang simbahan? Ang simbahan mao si Kristo. Nganong nahimo man ang simbahan nga si Kristo? Tungod kay ang simbahan man mipadayon sa misyon ni Kristo. No, every Sunday ang pari nagwali. Wali, misyon man na ni Kristo to wali. Every Sunday ang mga pari nagmisa aron ang mga tao makakalawat. No? Ang mga lay minister nangadto dito sa kining kabukiran, nagdala sa mga sa santos nga pagkalawat, nagwali dito. No, dili man na katungdanan sa mga lay minister, katungdanan man na ni Kristo. No, kining simbahan mga MBG nanilhig, dili man na katungdanan sa mga MBG nga manilhig sila dinhi to prepare the church. Misyon na ni Kristo to prepare His body, the place of worship. Muna nga ang simbahan, ang MBG, kaparian, mga different organizations, mudalag yun og balik sa mga tao, balik sa simbahan. Pero organization maglahi-lahi na gani,
Di na manuuli no og simbahan, mag-ila-ila na lang, gitawag na itong exclusivity. Now, murag makaingon at wala ni sila kabantay, pero nahimo na silang mga mini nga mga propeta. Nga naman, because imbis nga ilang gilid ang mga tao back to the church, ila naman hinuong gi-alienate ang mga tao sa simbahan. Yan, manukol na magani hinuong pari. Sukol naman hinuong nga ang pari mo may gitugyanan pagatiman sa simbahan. Kung dili na tamutuog pari, kinsa naman dahil mong tuokod sa inyong simbahan. Kung dili na mamutahod sa inyong pari, kinsa naman dalamay inyong tahuron, kamukha mo na lamang, pareho sana sa inyong balay. Kung dili na gani mamutahod sa inyong amahan, kinsa naman lamang da inyong tahuron din ha? Ha? Kung kamo mismo di sa inyong panimalay, di na mamutahod sa inyong amahan, kinsa naman lamang da inyong tahuron din ha? Ikaw? Mutahod na ganin mo yung mga igsuon mo? Na pareho sa mga igsuon na pumupuros. Bisan bang ikaw may magulang, pero igsuon na yun kagihapon. You don't have the authority. Naklaro ba? Okay, so let us go back to our kanang pagtulunan. Sa ganito, primero pagtulunan, ang punuan makita sa mailhan, pinaagi sa bunga. So you don't have to tell people about unsa ka nga maayo ka o dili. Ang mga tao mismo mo evaluate kung maayo ba kang punuan. Yung sa ganito ang bunga, sa klase sa imong pangalagad. Ang imong pagpangalagad para bagyod sa mga tao o para ra nimo. Ikaw ra. Ikaw ra gyud. And then the third is basin ba yan kung nagtuo ka nga kanang imong gibuhat, nakatabang ka sa pagdala sa mga tao sa ngadto sa Diyos, but actually you are leading people away from God. If you lead people away from the church, you are leading the people away from God. Una. Kung magpalayo na gani mo simbahan, sama ra nga nagpalayo na mo sa Dios. Kung maghimo-himo na lang mo ginyo din ha, dili na mo mutahod sa pari, dili na mo mutahod sa simbahan, di na mo moapil sa kaluhukan, kaya po mo inyo, kuna-kuna nga dako kanang sayo. No, nga ikaw mismo mo ay nagmulo ana. Ikaw mo'y dakog tulubagon, nga naman, manubag ka ng mga tao nga imong gisulu seminar din ha, unya nalayo na hinuong sa simbahan. Because all activities sa simbahan, should always lead people back to the fold. Naanagana kay himuon nga medyo magkagubot na, maglahi-lahi na lamang mo din ha. Mura na mo kaugalingon, mura na mo doon na usa na yun mo, murang nagtuo na kamo na yun ang simbahan. Una, that is wrong. Sayop, yun na siya. At the end of the day, dako mong tulubagon ngadto sa Dios. Manindog paligid.